Moabot sa 20 pesos kada kilo ang pagsaka sa presyo sa karneng manok sa Bankerohan Public Market sa Davao City karong nagkaduol ang Kapaskuhan. Sa pagpanubay sa GMA Superradyo Davao sa mga merkado publiko, lakip ni usbaw ang quarter leg nga parte sa manok sa 160 pesos per kilo gikan sa 138 pesos ang kilo. Breast sa 171 pesos per kilo gikan sa 149 pesos. Wings sa 173 pesos ang kilo gikan sa 147 pesos. Thigh sa 149 pesos matag kilo gikan sa 147 pesos. Drumstick sa 176 pesos ang kilo gikan sa 152 pesos. Hinoon nagpabilin ang presyo sa whole chicken sa 162 hangtod 168 pesos ang kilo. Sumala sa usa sa mga vendor sa Bankerohan Public Market nga tungod kini sa nagkaduol nga panahon sa Kapaskuhan nga gipaabot sab ang pagkusog sa demand. Sa pikasbahin, walay na matikdang paglihok sa presyo sa karneng baboy sa merkado nga nagadula sa 320 hangtod 380 pesos ang kilo.